Murag masangit ani siguro. Kani ang murag buko niya. Kuha na, kuha. Ari ligot gani. Subida. Kaya ay hana dahil pagkalugar naman dahil ang kuhan. Subida na na. Kidaw, ang kusog na yung golon dyan, ihirot yun. Turo mo ka. Balik ni ba? Dili pa. Ha? Tungtungan. Lima pansak. Subida dali, subida. Dili na ako na eh. Sangko na. Balik ni ba? Balik na. Iya ko no. Kaya- Ya. Dungan ta. Lugak na. Turo gid eh. Ani dia dah. Palos. Dito ka no. Anak ko dito. Nang nagnaagi atang bungil diri sa tunga-tunga. Okay ni may ating handos ng tagamay. Magsubida na po kang bisa na punta dito no. Ando nagbisul gani taning pikas food. Yan. Murag masayon sayo man ay handos ni nga to kay bukat ka to dito. Ha? Lay ko Ang na. pagkuan lang ba? Ang pag Idot niya. dito mabot ba to boss? Mabot ni na to boss no. Mabot ba to boss? Abahalang mabot ang gusto sa prastar lang, kaya pagabas man god. Di plaster rin mo kuha niya. Masa? Mama magabas niya. Plaster mo. Ah, maplaster na eh. Plaster mo siya. Kani niya lang niya amoy kuan. Pero diri man gud siguro tong ano niya. Awaan mo naman de. Kuan. Ulang Kuatan eh. ulang pag inig subida dire. Hmm? Ulang subida di ana. Kaya ro maka kuan kay Makita Matarong makalikot eh. kanto ko Banyo dyan, man. anong ibin. Ligwatunon dyan na sa mga siguro. Di po makasunod dito eh. Duwaan ang kuandet, duwaan ang kahoy. Tay kuno, tumbay kuno. Kadi get. Palos ma. Main tak arin tak dire maka anak. Dili man. Bawag po kahoy. Awa gyud. Bawging itlog. Dito. Sura no. Puto mo ko ani are. Dire makuan no. Tumbay ko ro, Okay. tumbay ko ro. Tira na. Yan. Dire adi ko makat wa may kuan dire nurang nagtukod man dire. Wa gyapon pulros kung pagtunob. Dire ay kani ko na lusutan og kahoy. Dire butang. Ato ato to subos. pwede po. Darason. Mandos galing niya dito. Kumando sa to, bukat man gina. Bisa pag adto po na sa basilan ni Sangko. Gabsong ya pro. Kari ko la ligwatan to re. Ha? Dire mi ligwatan. Okay din no, ligwatan na ihandos nga tupi nga subos. Murag ma plaster din na kay pansak mo ta. Dayon. Sige na. Oh. Kini lang problema. Handog dito sa ubos na. Kini po layo. Oo. Inay ko bisag adto ko na sa basilan hunong gabsong ya ko na. Kaya ka na to na mahandos? Nya saman, handos sa subos. Siguro matuwang gini ni tumukog ni itong padung nito. Ayun na. Dito, tamaki to. Makan re. Pilar po ko kilos. Apil mo to isa. Pil gyud. Ayun na. Di manuho na to ni. Ha? Sige ko na. Di manuho ko na kuha anong bangat. Libat niya. Handos to to. Dili ihandos, iana sa tuwang. Sige sige na. Kung na ihandos ugma ko lagi kayo. Sige ka. Isod, Bangga dito nga ko ano. Ang tumoy niya. Murag napi palit sa sila ano, napilit. Mira. Awa man. Luto man re. Kung saan itong nakabangga yung inig, ano. Sir sagod. Yuta. Ah, malargo na din si Yuta. Kulang inig, ano. Largo si Yuta. Kire ko no, tong tabangan na niya klira. Kanya. Kani dire ko dire mo ligwatan ko kani aron mahayang re. Dire. Na dia. Kire ire. Kini klira may ko na naon. Lahi mo pantak. Kita kan duha ada do tong liso no nay. Kana. Andam dah bengel. Ha? Ibu anak. Ikaw yang pantak na. Okay. Ika na, hari kana.
sige, pwede ikulog Sige, eh. ikulog do. Sige. Sige, bantay mo tail ya. Kamot ha. Sige. Kamot ha, kamot. Sige. Ah, Okay. andot ni. Ay, wey. Uy, tuwag mo na sa inig, anak. Ito na. Dua ni gitu.